paglusog ug pagpalambo sa industriya sa lubi, ang buot mahitabo ni Gobernador Bambi Imano dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Nakaapekto sa industriya sa lubi ang nagkagamay nga presyo sa kopra sa merkado ug ang mga idaran na nga mga tanom sa lubi sa mga mag-uuma nga kini mo resulta sa nagkahinay nga industriya sa maong tanom sa probinsya. Tungod niini, nakita ni Gobernador Bambi ang pagpanginahanglan sa pagrehabilitar sa coconut industry sa Misamis Oriental, hinungdan nga iyang gitahasan si Provincial Agriculturist Jose Apollo Pacamalan ang ulo sa buhatan sa Provincial Agriculture Office nga sutaon unsaon pagbalik sa pagpalambo ug pagpananom sa lubi. Nagresulta gilayon ang pagpaningkamot niini kay nakakuha og tabang ang probinsya gikan sa Philippine Coconut Authority Region 11 Davao Research Center kun hain gihatagan ang lalawigan og 100,000 ka coconut seedlings aron matunol sa mga mag-uuma sa nagkadaiyang mga lungsod sa probinsya. Niadtong Oktubre 9, 2020, giturn over sa buhatan sa Pagro ang mokabat 2,000 ka mga coconut seedlings sa Katigan Dwarf Variety ngadto sa local government unit sa Binuangan. Personal kini nga gidawat ni Binuangan Mayor Romeo L. Gue ug Municipal Agriculture Officer Shirley G. La Rosa nga diha dayon ipang-apod-apod sa mga mag-uuma sa lungsod. Una na nga nahatagan ang mga mag-uuma sa lungsod sa Lugait ug Sugbong Kugon sa mga coconut seedlings isip kabahin sa programa sa buhatan. Tumong ni Governor Bambi ug Pagro Head Pacamalan ang pagpadaghan sa mga bag-ong tanom nga lubi aron mahimo ang Misamis Oriental nga source sa mga import quality products ngadto sa mga multinational company nga nahimutang sa probinsya nga ga-import sab og mga coconut-based products sama sa carbon, coconut oil, resin, makapuno ug uban pa. Laraw sa pamunuan ni Gobernador Bambi nga mahimo nga top quality coconut products producer ang lalawigan sa Misamis Oriental, hinungdan nga karon padaan, labihan na ang pagpaningkamot sa Pagro nga matabangan ang mag-uuma, pinaagi sa pagtunol kanila sa ilang mga panginahanglanon aron kining tanan nga mga plano ug panglantaw mulampos ug mahatagan sa katumanan. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Gian El Bambo, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.